Nakaadto na ba ang tananderiya o nakapa-attendance na ba ang tananderiya sa The Giant Christmas Tree in the Philippines, located here at New City Hall sa Tagum City. So since gikan pa mi sa highway ganina nagbaktas guys, and then naa na jud ta diri ano, so duol na lang gid mi sa The Giant Christmas Tree. So since nagbaktas rami, so while walking, so taking video and pictures dayon tano. So ingon ani kadaghan sa tao guys ang amo ang nasugata or amo ang nakita sa panahon nga pag-adto na mo diri. So katong maaging gabi pa mini ato diri, and then karon lang ako nalugaran og upload kay since busy ang tendera sa iyahang live at chiche. So ingon ani jud guys, grabe kadaghan tao, grabe jud ka ginadagsa ang kaning kuan New City Hall every December kay tungod aning pinakadako nga Christmas tree sa Philippines. So nara si Takyang, so ka-cute oy at chache. So gibiyaan na siya sa iyang duha ka amiga, and then ako na ulahi kay since ano pa ko sa palibot, nagtanaw-tanaw pa ako, and then gi-feel sa ako ang moment diri sa ako ang palibot. So ako silang gipita, and then naapsa na naguna-una na ang mga babaeng gwapa. So kay gituyok lagi namo ni guys, amo adjong ginibot padulong daw kuno mi dito sa Tomoy, and then mobalik na pud mi dito sa pika sa Tomoy. So ingana no, para sulit ang gala, so tuyokon jud ang tibuok place, tibuok palibot para ma-feel na to ang kanindot. So ingana naglibot-libot ragod sa midri. So ipaulahin na namo ng kuan kanang ipaulahin na namo ng The Giant Christmas Tree ug katong sa exercise dito sa likod kay moto amo ang last part nga adtuan. Pero kay sin sayo pa man diri sa ta